ang ikatulong sugo sa Dios. Exodo chapter 20 verse 8. Hinumdumi ang adlaw igpapahulay aron kini imong balaanon. Direksyon ug mensahe. Ang ikatulong sugo nagtudlo kanato nga dili nato kalimtan ang Dios taliwala sa atong kabisi sa kinabuhi. Kinahanglan kita nga magahin og panahon alang sa pagsimba, pagampo, pagpaminaw sa pulong sa Dios ug pagpahulay. Dili lamang kini mahitungod sa paghunong sa trabaho, kundili usab kini kapahinumdom nga ang Dios mao ang tinubdan sa atong kusog, panalangin ug kinabuhi. Kung atong hatagan siya og panahon, atong gipakita nga siya importante ug adunay unang dapit sa atong kasing-kasing. Busa, bisan unsa pa kadaghan ang atong mga responsibilidad, ayaw nato tuguti nga ang trabaho, kwarta, kabalaka o kalibutanong mga butang maoy makapahimulag kanato sa Dios. Ibutang nato siya sa sentro sa atong kinabuhi ug padayon nga mangita sa iyang kabubuton. Ikaupat nga sugo sa Dios, Exodo 20:12. Tahura ang imong amahan ug inahan aron magdugay ang imong mga adlaw sa yuta nga gihatag kanimo sa Ginoo nga imong Dios. Direksyon ug mensahe. Ang ikaupat nga sugo nagtudlo kanato sa pagtahod, paghigugma ug pagpasalamat sa atong mga ginikanan. Ang pagtahod dili lamang pinaagi sa pulong, kundi pinaagi usab sa atong maayong pamatasan, pagpaminaw ug pagtabang ug pag-atiman kanila. Bisan dili perpekto ang atong mga ginikanan, gitawag gihapon kita sa Dios nga magpakita og pagtahod ug dili sila pasakitan pinaagi sa pagdumot, pagbiay-biay o pagpasagad. Kung aduna kitay dili pagsinabtanay, atong piliun ang pagpailog, pagpasaylo ug maayong pakigsulti. Ug samtang anaa pa sila uban kanato, atong ipakita ang atong gugma ug pag-atiman kay dili nato mahibaluan kung kanusa mahurot ang higayon nga makahatag pa ta kanila og panahon ug gugma. Ang pagtahod sa ginikanan usa ka paagi sa pagtahod sa Dios. Atong higugmaon, ampingan ug pasalamatan ang atong mga ginikanan samtang anaa pa sila kanato. Brothers and sisters, thank you and God bless us all.